So maing gabi amigo. Yung gabi, sir. Maing gabi isa. Busa may ako maalagad nimo. Kining nakipangutana ba og nagkahiusa ba mo aning mga si Maria da kuno to na kuno langit? Dugma man na sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana og biblically speaking, biblically and theologically ay tinuod yun nagkatulad langit, nagkatulad makiglangit tos di Dimas. How much mo ang mahal na birhen? Kining gamit ni G. Carlo Badinas nga nasa pinadayag 12-1 padulong sa city. Asa man ay nahitabo nga gigukod ang babaye sa dragon sa langit o do sa yuta? Actually, kanang Revelation chapter 12 verse 1 to 5, presentation na pinakauna nga nagapunti nga ang mahal na birhen naa sa langit. Kanang 12-1 og 5. Kanang 5 man gud na mao na to yang binhi nga diin kanang moong kitagbayhan nga naa sa langit 11:19 sa Revelation refer na sa arka sa kasabutan nga nagapunting sa mahal na birhen. Kanang sa preceding verse or kanang tawag ining sa continuing verse niya nag-refer pud na sa gitawag og simbahan. Nga ana nga panahon for 3 years lutuson ang simbahan pinaagi ni anang maong dagko mga emperador nga nangulo diya sa gitawag og Imperyong Romano. Next question. Kining sa tier definition sa kining giingon nga kalangitan dito ba na sa gingharian sa langit o diya sa kawanangan? Actually, pag binunta og tawag ng traditional and Jewish concept kung Wala nang utana, sir, og traditional sir, ang pagpapana. Ay, sa kong tawag nagtubag man ko paminaw. So, bot pasabot, pag bingot ng traditional thinking sa gitawag og mga Hudyo, the word langit daghang gipungting. Kawanangan, harian sa Ginoong Dios. Kanang mingon ang tawag ng balang sa St. Matthew chapter 6 verse 9. Ang mga namo nakas langit. Langit na kawanangan, dili oy. So kanang word nga langit depende sa paggamit o sa konteksto nga gipresentar sa butang tawag ining gisulat sa moong gitawag writer. Kanang sa Revelation chapter 12 verse 1 syempre kay vision man na. So nakita sa langit kawanangan nakita niya nga ni-appear ang mahal na birhen. Pero dili pwede nga mo appear to kabalo gud siya nga patay na ang mahal na birhen nga panahon. Kay kabalo mas si San Juan nga ang birhen patay na. Nakasaka naglangit kapag man oy nakita niyang babae. O gi-confirm niya kanang bayan na mauna ang kanang mahal na birhen. Next question. Nasayod ka ba bro nga ang dragon nagtindog at tubangan sa babae diri sa yuta? Nasayod ka na wala? Cryptic term na nagigamit ni San Juan nga naga-refer sa Imperyong Romano nga nagalutos dili lang kayo sa gitawag og mahal nga birhen kundi nagalutos sa tibuok lawas ti Kristo nga mo ng iglesia. Iglesia po na ilang imuhang pagsabot ay anang babae diya? Actually duha ang meaning ana niya eh. Kanang chapter 12 verse 1 o kanang verse 5 refer na sa mahal na birhen. Kaya kanang verse 5 din na nga nanganak sa hari mga hari literal man na. Si Kristo man na. Kunya pagawin ka ng babae din na literal. Dili oy, pag abot sa tawag ining sumpay nga bersikulo kanang babaeng gisgutan na pod nagapunti na dito sa simbahan nganuman kay dili pwede magbuwag ang simbahan ug ang birhen. Dili pwede magbuwag na. Next question. Okay, sa ato pa lahi mo og stand ni G. Carlo Badinas kay ang iya bisan padulong hangtod sa city nag-repair man gyud sa kang Maria nya imo nag-repair dai sa iglesia. Ngano si G. Carlo Badinas, G. Carlo. Ngano si G. Carlo Badinas titag-iya simbahan Katolika nga dili man. Sa ato pa wala na siya nakasunod. Ang akong gisunod ang tudlo sa Iglesia Katolika ug panguna-una sa mga father sa Iglesia Katolika. Amo wala ko kabalo asa niya gikuha na nga panguna-una. Pero sa kuha, ang akong gitudlo kining gitudlo sa father sa Iglesia Katolika ug mga banggiita mga teologo sa simbahan Katolika. Sa ato pa ang naa sa 5 gikan na sa 5 patulong sa city iglesia na diha. Dili lagi kanang sa 5 manggod mao ganang nanganak. Kanang bayhanan ng anak. Literal man gunang bata din ha. Kanang bata ba literal man gunang nga ang gipunting. Diya ko bata bro. Ay sa ba? Diba? Wala ko Bible dire. Ay pa di pa. Wa po koy tawag ka na Biblia na dire. Cryptic letter man gud na. Buti pasabot gi-present niya, gihulagway niya ang mga panghitabo sa kana nga panahon. Nga gipaagi niya cryptic ang pamaagi sa pagsulat ba implied
igamit sa mga symbolical terms nga nagapunting sa kamatuoran nga nag-exist na nga panahon. Kritik gani. Pwede kritik, mura pag no limit ang hiri ba? No limit ang hiri, o naa si tawag ining Padre Damaso, naa si Maria Clara, o kana mga personaha, dili man ang literal nga exist na mga personaha, pero kana mga characters sa no limit ang hiri nagapunting nagkamatuoran. Same pud na sa tawag ining Book of Revelation, it's a cryptic letter. Naani mga buot ipasabot, pero ang anak sa verse 5 kanang anak dinha nagi-anak sa babae nga nagharis tanang haris tubok kalibutan, bisan kamo tuo mo mga si Kristo na. Pwede mo mabasa bro, kay wala ko'y Bible diri bro, aron nga masaysay ginato. Uy, wala po ko'y tawag ining Biblia ron din eh. Kay tawag ini ako ang nagipanghipos eh. So sige lang, pangutan na lang. Isa diya. Kato ba bro, iglesia ang imuhang kuan. Iglesia ang imuhang paglabay na sa 5 sa city, iglesia na diha. Kanang mibarog ang dragon atubangan sa iglesia kay babae man. Duha lagi na ang meaning lagi ana diha. According sa mga fathers, ayaw i-insist ang imong pangunahuna subay sa pagtuong Katolika. Kaya ang pagtuong Katolika na ay two interpretations nga nagapunting na ay Marian interpretation of ecclesiological presentations or interpretation. So kanang imong nga Marian ay lagi sa ato pa di lagi na i-insist imong pangunahuna sa among doktrina. Sa among tawag kanang understanding sa Revelation chapter 12 verse 1 o sa tawag inyong sa 5. Sa Marian interpretation, refer na sa mahal na birhen. Pero sa ecclesiological presentation, refer na sa simbahan lagi panglutos kani adto ilapin na kasi siyempre kanang dragon din ha nakig-away man as babae. O wala may laing inahan ni ining maong simbahan na ang mahal naman ang mahal na birhen raman. So kana. Wala nga ako ang tawag nito bag. Next question. Okay, sunod pangutana bro, kining ang kanang nasa pinadayag 12:1 unsa man sa inyo yung doktrina? Unsa gid sa inyong doktrina bro? Future na o past tense? Okay. So kanang king mo nasa Revelation cryptic letter. Pag yung cryptic letter, ang cryptic kong pagsulat, nagapunting na apod siya gipunting ka future, na apod siya gipunting ka past tense. O sa past na, o pagpasaan po itong Revelation chapter 1 verse 18. O past naman to, nilabay naman to. Pero, kinigamit sa mga symbolical terms nga nagapunting sa kamatuuran, so bisan pag mo isgud siya tawag anong future tense, nang hitabo na sa ilang mga panahon pa kani adto. Yo, future tense, siyang pagsulat, nakit-an good niya, pero nanghitabo na sa ilabi na sa ato ang panahon karon nanghitabo na for example katong tawag ining Imperyong Romano nga gilutos niya ang tibuok babae ang babae nahitabo naman na kana napulo kasungan nag-refer dito sa napulo ka emperador nahitabo naman na anong katawa man ka anong katawa man sa may katawan na to ang problema na kay di mo kasabot eh. Next question. Kana ding revelation nagkuan dai na siya nagtumbok dai na siya sa past tense nga dili dai na siya ingon nga prophetic time ang iyahang gitudlo. Daghang mga butang na nahitabo na. Daghang mga butang sa Book of Revelation nga nahitabo na. Pwede kabaluan na. Ay, pinuang man na oy. Ayaw. Kana ba ka iglesia na? Future tense man na? Ayaw ba? Ayaw ko isulod sa inyong bulsa. Ayaw ko isulod. Kana pa ingon bro nga. Kana pa ingon bro. Time sa atin pa. Sige. Letter gani o ipasabutan na usa na kagitawag og sulat nga atake sa gobyernong presente sa ilang panahon. Og nagapunti po og mensahe sa gitawag og umaabot. Ano man kanang dragon nga naabi na pinakauna nga nagrefer na dito sa tawag ining mga sa Imperyong Romano man na ikaduha kanang mga pareha pod sa inyo. Mabutang in Mariological sense, so naminaw niya kumigo. Lagi reklame akira. Wa naminaw. Padayon bro. Go ahead bro. Naminaw ka sa kuha? Naminaw ra ko. Unsa man tong presentation kanina kung naminaw ka? Naminaw ko ang imong presentation ulay klaro kay naay future na. Wa ka naminaw. Kanang ni Barog. Kanang ni Barog ang dragon sa tubangan. Kanang ni Barog ang dragon sa tubangan sa babae. Nahitabo na wala. Okay. Siyempre, nahitabo na tungod sa hinungdan nga ni Agi naman ang Romanong Imperyo
Pero naapag yung Ako mahitabo pa. bro, ni Barok ang dragon tubangan ni Maria bro. Timpa. Mo beto yung ganina di ba na ay duha ka interpretation nga naisgutan. Mariological interpretation o ecclesiological presentation. Ang ato ang topic about Mariological presentation, nidagan kag ecclesiological presentation. Muna dito magkasinabot. wala ba? Ang ako ang tawag ining tira na akos too, ikaw na apugas wala. Dili man na pwede. Ngano man kay kanang kung moingon mo kanang dragon man gud na nga nag-refer sa Mariological sense, refer na ang sa parihan ninyo. Nangatake sa mahal na birhen. Pero kung yung ecclesiological sense, kanang dragon nga na din na refer na sa Romanong Imperyo o sa mga buot mo supak ug muguba sa Iglesia Katolika. Gets? Sunod pangutana na bro. Ayaw kong tubagan sige. sa wala bro. Kung akong pangutana sa tuo, kaya ako may nagdalas pangutana. Nganong madto mo kag wala, nga akong pangutana naman sa tuo. Gi-correct ka. Ngano Diba? man tungod kay ang imuhang pangutana sa Isa yung premise ko. Kaya No, bro, sa ay dahil lang. premise. Sa ilom sa premise ko, aron hindi ka magpapalay. Ayaw sa lagi. Ayaw sa sapaw. Premise ko. Ako ang magandang programa. Ay sa, imo lang yung programa. Girespeto ta ka, pero ni-premise ko sa kuwang. Ni-premise ko sa mga naman. Unang mga sa tawag ka ng komento butang. Ibang programa, mag Ayaw ginastos ko pa. komento og butang nga tawag ining kung sukon pa. Ayaw ko pa baga sa wala nga na magkasuko ng utana. Ang Nag-premise question about ecclesiological interpretation niya pagka on ko mo sa Mariological ay binuo niya mo tabi Mariological di ka mag-abot. Minaw sagot, nganong ako may nagdala sa pangutana, nganong imo akong tubagong dito sa wala. Akong pangutana nasa tuo. Diba? Tutubag ko. Tutubag ko. Ayaw kong tubagat sa wala, kaya akong pangutana nasa tuo. Lagi mo topic naman Ayaw sa ko wala. na dito magkabot, kaya ganun. Ako may nangutana, di ba may nangutana, ikaw may mutubag, pagsubay ka sa akong pangutana, ayaw likay-likay. Okay. Mo na dito mag-abot, mo na dito mag-abot, kaya Hindi ko mag-abot kaya na naman. wala. Sobra pa ka sa, minang sagot, sobra pa ka sa abnormal. Kaya ako lang utana sa imo ha. Dapat, dili ka masunod sa kuwang, dili ka masunod sa kuwang pangutana mo. Tubag, dili kayo magsibat-sibat ka. Yay, ano mo naman nagdili ka mag-abot? Paminaw sagot. Ay, mag-ginastos mo. Paminaw programa, paminaw sagot. Ang ako ang topic about Mariological interpretation and presentation. Ang imong naas imong otok ecclesiological. O lang imo kag ang akong pangutana na sa tuo nya pagka manahon ko pag nasud kay ako topic naman sa wala mo nita mag-abot. Kana magi ako ang ako ang interpretation duha. O beto iklaro na ko Mariological o ecclesiological presentation. Usa na to pag-abot kana si mong utok ecclesiological. Paminaw ko bro. Ang akong question bro, Paminaw. Ikaw mo ay nayabag karon nga naman di ka makatunong sa topiko kung gigitawag ng gitakin kay instead of dito ka mugukod sa Mariological interpretation dito ko na magigugod sa ecclesiological. Wala mo ko nang utana sa imong topic, kaya ako may nag-build sa topic ron, kaya ako may nag-question sa imo ha. Dili ako ang naitopic karon dili ikaw. Ay, Ako mo basta nag-build sa naglimot ka topic ron, dili ikaw mo nag-build sa topic. No. Out of order ka. Ayaw ko Out of order ka. Ako maoy na question. Paminaw sa Lord. Ako mo nag-question mo, wala ko nang utana sa imong tema. Paminawa sa lagi. Ako nagdala sa imong question. Paminawa sa ko ba? Paminawan. Paghanay ta. Ano mo magong style doon? Ano mo magong style? Dili ko niyo patingugon. Patingugon sa ko. Ikaw may di ko niyo patingugon. Kaya nagpunta taas imong tawagan ng reaction niya. Hindi mo magani og ganyan sa imong explanation. Yan, ito mo. Ang manangin mo. Sige. Tagaan ka. Mutingog ka, muhilom ko, pagka pag mutingog ko, muhilom ko ka. Ana. Okay. Sige. Ayaw ko ingna nga dili ta mag-abot kay ngano man ako nagdala sa tema kay ako nag-question sa imo ha. Okay, ang akong pangutana unsa may doktrina ninyo ana niingon ka nga mao ni iyang doktrina nangutana ko nisulod ko sa inyong doktrina kay si Maria man ka ana niingon ka nga duha okay dili ko sa usa nangutana
Kini bang nagtindog ang dragon at tubangan sa babaye? Asa ni nahitabo sa yuta o dito sa langit? Oh, di ba ang imuhang tubag nga duha. Ay kung tubaga sa duha. Tubaga ko sa usa kaya akong pangutana kanang nagbarog ang dragon at tubangan sa babaye. Ana ba? Muna o kanang pirpli lang ba? Ayaw kong dada sa walay klaro nga tubag. Imo kong tubagod sa walay klaro. Mabutang sa walay klaro akong question. Okay, tubaga be. Asa man nagbarog ang babae asa man nahitabo nga nagbarog ang dragon at tubangan sa babae sa langit o sa yuta? Okay. Yeah, mutubag na ko. Pinakauna, tama man nga ikaw tawag ini ng utana. Yan naman ko'y tawag ini topic. Nagtuo ko ang imong pangutana sulod sa ako ang topic. Muna nga, dito mag-abot nga naman sa imo palang unang pangutana daan, duha na ang interpretation nga akong gihatag. Mariological interpretation o ecclesiological interpretation. Dito ba kung Mariological interpretation, niya pagka manipasok ka sa ecclesiological, di kita mag-abot. Muni punto na ko ha, muni punto na ko. Ikaw ang nagdala sa question, pero ang problema, ang akong topic Mariological, pagkatapos dito ka nisulod sa ecclesiological, muna di kita mag-abot. Diba? Muna sunod kung mangutana ka, dapat kabalo kag asa ka dapat mo purma. Ano man kay kung di ka kabalo mo purma o asa ka tawag mo pasok mo nang di gyud ka makasabot. Number 2 nga tawag ini nga punto. Asa man nagbarog tong gitawag og dragon? Unsa may gusto nako ihatag nimong interpretation? Ecclesiological or Mariological? Sige Dobe, para magkasinabot ka. Ako wala i-clarify. Asa man ako tawag anang ihatag interpretation? Mariological interpretation or ecclesiological interpretation? Okay. Ang gipangutana sa imo ha, ikaw mo ay mahibalo kung asa dapat ka mo Ay, di. gusto dila ta ko ang pangutana. Minausa. Asa ka mo gusto kung ang tubag. Minausa. Bro. Ay ko gisabaw bro, aron di ka magbawan na. Wala kang gisapawan ba? Tulo ba yung tit? Ako ang naging klaro kung asa dapit mo purma og tubag. Muna, gi-clarify na ko si mo before ko mo padayon og tubag. Asa man kung imo gustong patubagon, ayaw mo isulti nga, ikaw ni tawag anang bahala, mo nang di ta magkasinabot. So, gusto na po nga tawag anang mopili ka, asa man ka ana. Kaya kung mutubag og Mariological, ang naasi mong utok ecclesiological, adi kita magkasinabot. Nya mutubag kung ecclesiological, nya mutubag ang imong una Mariological, di jud kasabot. O asa man ko diya dapit mi sige rabi. Okay, ako pangutana na bro. Sayon kayo bro, sayon kayo. Diba? Ecclesiological interpretation o Mariological interpretation kaya para magkasinabot ta. Okay, ang akong pangutana bro, sayon lagid kayo. Paminawa ang akong pangutana. Asa man na nahitabo, ayaw ko balihaw pangutana. Kumbaga lang, asa man na nahitabo ang dragon ni barog sa tubangan sa babaye? Sa yuta o sa langit? Ani ha, mutubag na ko ha, mutubag ko. Before ko mutubag, asa man, unsa may gusto nimo nga akong ihatag di mga tubag, Mariological or ecclesiological? Sige daw, tagay sa babi. Ayaw yung tawag anong ko lagi. Ayaw ang tubag ko. Dili, ayaw. Ano man, sa tawag anang nakakinihibawan sa Biblia, ikaw kabalo mismo, o asa ko niyo mo gustong patubagon. Diba? Ikaw ganyan yung nag-ingon nga, ikaw nadala sa topic, diba? Asa mo ko niyo mo gustong patubagon? O sa interpretation, ecclesiological or Mariological? Sige daw, be. Kaya basi mo tubag o Mariological niya, pagka umanasin mo na ecclesiological, hindi na po tayo mag-abot. Sige, be. Sayo na magkaya akong pangutana bro, asa man na nahitabo bro? I-clarify ba o asa ko nimo dapat patubagon? Ecclesiological presentation ba o gitawag ko kining Mariological? Ano ba? Kasabot pa. Ano ba? Di na ko makita na nagbasa lang gid mo wa kasabot. Ayaw ko baliha og question. Kay balihan ko ng question, pwede to lang. It's a rhetorical question for point of clarification, di ba? Sa argumento, ang rhetorical question, mo ni butang pagpaklaro depende sa imong intention to clarify kung asa ka dapat purpose to ba. Kung sa man dahil nasabtan dahil mo question di ay. Paminosa ba? Ang imong tawag ko na asa dapit ang dragon din nakapurma ang dragon din na. Mo nang mangutana ako i-clarify una before ko mutubag. Asa man ka gusto mo tubag ka? Mariological presentation or ecclesiological presentation? Sige, be. Bro, ang akong pangutana sa iyon lagi kayo og nagbasa ka sa Biblia. Asa man na nahitabo ang dragon may barog at tubangan sa babaye, sa langit o sa yuta? Lagi.
Tagailan ko isa ka option. Tagailan ko. O sa mana, o sa may gusto na ko ito bagsin mo ha. Mariological, ay isa, Mr. Pindon, paminaw sa Mariological or ecclesiological tawag ining answer. Ayaw lang yung pangutana lagi anak. Kaya ako pangutana, klaro kayo. Clear kayo. At mo namin tabo. Clear ka ni kayo, mas mo clear pa ng tubag o ma-distinguish nimo o kung saan klaseng interpretation na Ayaw ko. doon. No, dili ba? Ayaw ba? Ayaw. Paminaw sagot. Ano mga argumento ba nga tawag ka na tatawag kanina. Primero pa lang di ta magkasinabot kano man kay nga ako ang tubag ng Mariological ang nasi mo na ecclesiological. Hindi pa pili ka na karon. Asa man kapit di asa man kadapit gusto tubagon ta ka ecclesiological or Mariological presentation. Bro sino? Ayaw kog baliha og pangutana kaya ako ang pangutana asa man nahitabo nga nagbarog ang dragon sa atubangan sa babaye nga nagmabdos diri sa yuta o dito sa langit. Sayo naman kay nagapangutana. Wala man ta kagibali. I-clarify lang na ako kung asa ko dapit mo tubag. Dili ko paminawas ako. Ay, ayaw sa sapaw lagi. Naminaw ko yung ganiinak sa nagsulti ka, ha? Wala ko tawag ka ni balog question si mo. Akong gibuhat, gi-clarify na ako kung asa ka na ko gustong to, asa ta ka gustong tabagon ta ka ba? Nga naman, kaya ang imuhang gihatag nga tawag ka ng question na ay duha ka interpretation. Mariological and ecclesiological presentation. Kung nakasabot yung ka o naadyo ka exegesis, makatukan ka ana ug asa ko na magusto patubagon. Kay para tawag ka ng musubay ta sa linya ba? Kay kung mutubag ko og Mariological nya pagka na si mong utok ecclesiological di kita mag-abot. Sige na bet tagay ko asa mo. Okay. Ako na po'y pati yung gaha. Ayaw kong pasudlaan ang imuhang duha ka punto nga Mariological o sa tong imuhang usa. Ayaw kong pasudlaan na. Hindi na pwede sa kuha. Ang akong question, klaro kayo, clear kayo, asa man na nahitabo. Kaya sa maong teksto nga, og imong basahon, og nagbasa lang unta ka ng Biblia ha, di na ka mo clarify, o di na ka mo hatag og clarification question sa kuha. Eh nga naman, nagbasa man ka. Oh, ang akong pangutana, asa man na nahitabo nga ang dragon ni barog atubangan sa babaye. Sa langit o sa yuta. Tubangan na, kasayo na. Sayo na kinatubagon lagi. 13 sayo na radyo na tubagon. O sayo na kinatubagon. Pero i-identify una o asa ko gusto niyo patubagon. Mariological or ecclesiological. Ano man kay kung mutubag og ecclesiological, ang imo una Mariological dili kita mag-abot. Mutubag og ecclesiological, ang imo una ay sa lagi ba ay sa paminaw sa ilan jud kay mga tawag ng kuan ka ba? Ikaw may wakabalo. Ano man kay ang Revelation chapter 12 verse 1 hangtod sa 17, duha ang interpretation na adiha. Duha, mo lang gipapili ta kag asa ka dapit gusto anak o bagong taka. Kay para matubag ta kag tarong bakit mo matubag og Mariological, imuhang una ecclesiological, mo na kung imong kita mag-abot kita magkasinam. O asa man kuno patubag na nabi. Sige para matubag na ako dayon kini na ko sig atatang tubag ana. Sige, matingog na ko. Ang akong pangutana duha. Pili lang nga lang duha, langit ug yuta. Ayaw kong dadaan ng imuhang pangutana. Ayaw kong balihas, style na mo, oy, bulok. Langit ug yuta, tumag na kategorikal. Deceptive question. Nagadahagan mo, susunod nya paghuman karon, dili mo katubag sa iyang pangutana. Dili ay, nadismaya gani ko pagkasulod gani mo kay nagtuog maayo ka. Ano man simpleng tawag ka ng identification sa interpretation di ka identify? Di ba? Oh, simple ba 'to ang question nimo pero tawag in ng nagtangag na og deceptive nga tawag ining pangunahuna og argumento. Ngano man ako mutubag og Mariological nya pagkauman ing musunod og imong unang ecclesiological di kita mag-abot. Di ba? Ako ang i-clarify una before ko tawag ining mutubag. Asa man ko asa nimo patubagon ana? Kanang imong gipangutana sa ko asa man ko nimo patubag papormahon ana? Sa ecclesiological interpretation or sa tawag kanang Mariological? Sige, gusto na ko na maklaro ba kay para nanino lang. I-define sa asa ta mo subay ba? Paminaw. Kapaluta ba asa ta mo subay ba? Oh, wait, tawag ang dili man na pwede nga mamamangka tayo sa dalawang ilog. Dili man na pwede. So isa-isa lang. Oh, may ko sa ko. Sige, interpret na gamit ang ecclesiological interpretation. O i-interpret ako si mo ha. Pagka man i-interpret na sa Mariological interpretation. O interpret ako si mo ha. Sige. Okay, ato na po. Ang akong pangutana na Brother Sino, sayon ra magibita kayo na langit ug yuta kategorikal ba?
Unya, imo kung pangutan-on, i-define sana ang imuhang giingon nga Marias digital unsa pa na imong yaw diha, dili na i-define sana siya kay ngano man dili na pwede kay wala na sa Biblia. Ayaw pagdating sa Biblia, imo na. Oo, wala tanan. sa Biblia. Oo. Wala Man ang ingon nga duha ang kuan diha, ang duha ka buk ipasabot diha kay usa ra may buk pasabot diha. Okay. Oo. Sige, matubag ko ha. Diba lang, ina lang, kung dili ka makitubag ako sa iyo ng pangutana. Clarify gani ako. Asa ko dapat matubag, di ba? Sa pangutana, Kung nagbasa yung katawag anang Biblia, kung nagbasa yung katawag ana, ayo sabay sa matubag sa ko. Kanina Di, wala mo ko na wala mo ko na nga ikaw na po. Wala mo ko na nga ikaw na po. Patubag sa ko. Wala mo ko na nga ikaw na po. Patubag ko. Okay, niya ha, kung tinuod yung ka nga, tawag ining nagbasa yung kag Biblia, o kabalot yung ka sa tawag ining approaches sa Biblia, kabalot ko si buti pasabot na ko. Diba? Ang ka na gini kaganina, ingon ka nga, future tense pa man ang tawag anang Revelation, yan na nahitabo. Katong Revelation chapter 1 verse 18. Naanay nang hitabo nga tawag na nagipanglungguan sa ulo. Yung sa man yung reconcile na ka, ay wala man lang sa tawag anang sa Biblia, o sa sitas ta. Nga dili pwede nga mo interpret ka tawag ining gawa sa Biblia. O sa sitas tabi. Nagayad ako sitas, even si Ellen G. White wala sa Biblia na. Pero nituo mo na, o pwede man naman itong topic. So ang point ako din tagai ko, before na ko natubagon ang imuhang tawag ng question, kaya simple rin yung tinta na. Pero ang problema is, gusto maguna ko nga magkasinabot ba? Ang objective na ko din magkasinabot ta. Eh pag mayon ka, sige, tubagaon na nag-myological tawagan ng interpretation, tubagon ta ka, sunod, tubagan ng ecclesiological interpretation, ito, mutubag na po kunimo. Ano ba? Dili kay tawagan ng inahaso mo na nakakabagal, yes or no, wala mata nagdebate. Sige, next question. Okay. Ano na siya bro? Dili lang ko mangutanan niyo bro. Kaya di magyapon ka makatubag. Ako alang ba? Tanan ng mga Katoliko, ang tanan ng mga Katoliko nga nisulod sa programa ni Pastor Chris Bacalares, ug unsa nga mga pangutana gitubag. Gitubag ba? Ako nagtuo jud ko nga namang gini-invite sa kuha sulod dito sa programa ni Argesino nya iya kong gitagaan o tagagi gisindan ko niya nga mosulod ako nako. Oto nga ni message yung niya sa imuha, ni sulod ko sa imuha. Kaya naman, iya mong gi-invite. Nagtuo ko, pareha po sa sistema ni Pastor Chris Bacalares, nga mutubag ra. Tubagon, o sa mga pangutana, mutubag. Diba? Sige. Sa ipito naman gani siya ni ni Jomel Valoria, mutubag siya sa kategorikal. Pero sa imuha karon nadismaya jud ko, langit ug yuta ra akong pangutana, di katubag. Mangutana pa, balin ang pangutana. Asa man diha kanang logical o logical o subject-subjectical. Dili man na mao. Maulan man tayo sa mga tao kay ngano man ni-invite sila, nagtuo sila og tubag di pagtarong. Ang akong pangutana sa iyon kayo, kanang nagbarog ang dragon at tubangan sa babae, asa man na nahitabo, sa langit o sa yuta? Sa iyo naman kayo na. Pag-explain niyo, magtubag-abi ka nga sa langit. Sa langit na nahitabo kay ngano man diha nakita ni Juan. Na-explain ka. Sa yuta na nahitabo, kaya nga nung sa yuta na nahitabo, tungod kay nakita na ni Juan, explain ka. Sa iyo naman kung kaayo ko ng akong pangutana. Aron nga makapaluapod ka ba? Dili kay ingon nga, baliwan pugunin mo pangutana, kay aron nga makasunod ka sa imuhang style. Dili man na mao. Kaya nga naman, ako nag-drive karon sa akong question. Dapat sa tubag sa question aron nga makapaluap ko sa kuang question. Ano ba? Mutubag sa kadali ha. Okay. Si Pastor Bacalares, mutubag manggod, inood yun na nga, mutubag yun siya. Nga, pagkahuman ang mga tubag puro but-but, ano ba? Nga, pagkahuman ang tawag anang mo insist ka, or tawag anang mo counter argument ka, tagaan kag puro but-but nga mga ebidensya pangputlon pag ang ibasa. Ano ako, dili na pwede sa kuha diri. Ngano man kay sa question pa lang nimo ako anang i-categorize kumbaga. Ngano man para magkasinabot ta. Ay ang point pag ako din himanggo, magkasinabot ta. Example ka ng question nimo. Isa ka question nimo pero naami duha ka interpretation. Ang naakana ka nang gi-quote nimo nga tawag ining text sa Revelation chapter 12. Diba? Sa first plan na kung tubag nimo, na ay duha ka interpretation. I-insist ka na nimo imong nadas imong utok. So buti pasabot, ikaw mismo, wag kay hanaw. Sa tawag ining interpretation sa nakasulat sa Biblia. Kung naa kay hanaw, kung scholarly na ang imuhang tawag aning pangunahuna, kasabot ka sa ako ang punto. Usa man na kay ato ko nagstudy interpretation gud.
Usa na siya pag-interpret. Kunya pagkahuman, gusto lang nimo nga kung si tawag ka nang mabasa interpret, kay na basahon na lang nato og untang mo na itawag kani nga gitawag og mahitabo. Ikatulo, kung mingon ka sa mga nadismaya ko, mas mabaw kung nadismaya. Nga naman, tungkol kay nagtuo ko, nga tawag ka ng imong question, makasakay ka sa scholarly tawag ining argument, biblical argument, pero dili. Di ka kasakay. Nagtuo ko, nagabasa kang tawag ng Biblia, pero ang lang, sa to, Mario Jojogal, di man amoy akong gilito. Dili na mao. So pag mubasag tawag ang Biblia, klaro na nga mo gamit kag tools of interpretation. Pero ang Book of Revelation kinahanglan sa interpretation. Munang mo gamit ko og tools of interpretation. Sa first premise pa lang nimo ganina, ako ang nagklaro. Two interpretations ang naa diha. Nya pagkauman ang imong gusto usar ka book di man na pwede. Sa akon minimo. Diba? Pareha ka, Mr. Bacalaris nga, saag ba saag? Ang argumento ba saag? O, pareha atong tawagan ng iyahang gibasa nga sa to. Tawagin ng sabat na po niya, pabusto mo di ay ang mga apostolis, nakatudig na nasimba din sa kang Kristo Adlang Domingo. Gusto mo na. Di ako hindi magkuyabag. Una kayo kung ipareha, tama na yun na pareha. So, okay? Next question. Next question. Bro, ako lang bro, pangutanan ako nimo bro, imo bang tubagon o dili? Ay, ganina na ko siguro mo simod. Ayaw ba niya Gitubag na po ang imong question, gitubag na po ang imong question is scholarly. Scholarly ba? Nga naman kay, wa man ta nagdebate. Scholar day ka? Hindi kay, sa discussion man eh. Scholar day ka? Discussion man eh. Dili, ano? Scholar day ka? Nganong ba day? Nganong day og tawag ang di ka scholar? Dili ka pwede nga mo tawag na scholarly tawag ang interpretation? Mo gani na kay scholar mga ta sila ko magkabagada ko. Bro. Scholar. Ay sa Sayon kay bro. Ay, yung pangutana kay di mo ka scholar. Bro, sayon ra kayo ako pangutana bro. Ingon ako nga scholarly ang ingon ako nga scholarly interpretation buot akong ipasabot ana mo gamit ang tools of interpretation. Dili kay scholar ka pataka ng taong ka oy. Dili bro. Ako bro. Ay, Sa kuang pangutana nimo bro, nga langit ba og yuta, tubagan lang, nya pag man extend lang. Ana ra? Sayon ra kayo to. ito bang lagi? Ikaw mo tubaga to, mo hatag lain nimong question, mo hatag ko nimong lain question. Ani man gud Mr. Pindo no. Sa first question ng gud nimo kanina, nihatag na ko si mo tawag anong tubag na duha ang interpretation. Diba? Diba? Duha ang interpretation ana. Ya pagkauman ang imong gusto nga dili tawag ka nang kutsi dili pwede. Dili ta magkasinabot. Ang point na ko din sa program dapat magkasinabot ha. Sige. Karon na ba? Asa man ko dapit mo tubag ana sa ecclesiological or tawag ining Mariological. Di makakatubag. Subuti pa sa buta na, ikaw din mismo makabalus mo ang argumento. Ayaw, sige. Rhetorical. Natin sa rhetorical question. Kabalo ka sa rhetorical question? O magkawag sa kabalus ko na. Next question. Sige. Matod pa nimo duha ang interpretasyon sa maong teksto. Ang akong pangutana mo ni, kinsa nga scholar nga kanang nagid siya kanang gitawag gid siya og mabutang gid siya nga referensya nga matuohan nato nga referensya. Kinsa nga scholar nga nagpamatuod nga kanang pinadayag 12:1 padulong sa 17 duha ka interpretasyon ang ipahaom diha. Kinsa nga scholar? Okay. Pinakauna si Origin sa 2nd century. Katulo si Tagay ko kuando. Tagay ko asa. Nangutana man ka sa kuwag kinsa. Sharing at Isa lagi. Anong taka? Number 1, si Origin. Si Origin. Orehen? Number 1 si Orehen. Number 2 si Tertullian. Pagkauman sa 4th century, ang one of the pinaka-known nga nag-interpret ana sa Revelation chapter 12 kay si Saint Augustine, Bishop of Hippo. Asa may ilang mga sulatan ni bro? Dili. Mabasa man nimo sa tawag anang Mariological interpretation concerning Revelation chapter 12. Sa ilahang mga writings. Ang mga writings nila.
Mga Sino ko na bro? Kita na ko na bro. Bisag iyan na lang sa camera bro. So Kita ano na ko ko na. ko si mga wala ko mga libro dito na kita ka. Kita ganina ning gusto ko yung Wala wala na, ko yung mga libro dito. Oh, di karon kay Kasi mo nung- na na kasi mo ra Pero huli. gitubag na ko ang imuhang tawag ini pangutana ha. Gitubag na ko nga nangutana ko kag kinsa. O di si Origin, si Tertullian, niya pagkahuman ka ng libro nga The Early Fathers. Nga gikan sa first sa third second century hangtod sa 4th century. Nga tawag ini ang author ana kay si Jurgen. Yan. Kita ba? Nga? Jurgen ang author. Ano pangutana bro? Okay. Kaya Tubag na duha ko, man ha? Kasi may mga pagkasabuang tawag ano wala tubag. Sige. Okay. Duha man ka interpretasyon. Kining giingon diha nga mibarog ang dragon at tubangan sabay unsa may unang interpretasyon ana? Okay, magpili ka. Asa may atong unahon, ecclesiological or mariological? Kita ko no. Asa may mo ha? Unsa may iyang interpretasyon ana ang una? Asa may gusto Duha mo pa unahon ano lagi? Asa Wala may gusto ka mo wala ka. Depende sa mo ha. Ikaw mo Ay, sige, tawag ka lang. Kung tawag ka mo tubag ko, yung kagahanin na mao. Kaya si muna ko lain. Ay, noon sa mga taon na ikaw pa mo Asa may gusto Baliwan mo unahon ako, be? Sige, be. Asa may gusto niya mong unahon ako, be? Asa may gusto niya mong unahon ako, be? Sige daw. Tag-jis. Okay. Malaga, So, asay mo na. sa Mariological interpretation kanang gitawag og nagbarog nga tawag ining dragon refer na sa mga kaaway sa babae nga nagsunod og nagtuman og nagtuo kang Ginoong Jesucristo og nakig-away didto sa iyahang gitawag og mama. Kung natong basahan ng Revelation chapter 12 verse 1 and 5. So buti pasabot kutob sa muatake ni anang maong gitawag og bayhana sa present sa gitawag og sa panahon ni San Juan hangtod sa umaabot nga panahon. So mo nang tawag ining kaliwat anang dragona. Number 2 kanang ecclesiological tawag anang interpretation refer na mo lagi ni problema lagi kay di lagi maminaw. So ano ko pagkuan nga sige. Sa tawag ang ecclesiological presentation, refer na sa Imperyong Romano. Ngano man kay kanang dragon magudin na naga-refer na dito sa tawag ano ng supag ilabi na sa first 300 years. So kanang napulo ka emperador or napulo ka sungay nga gisundan pa sa laing gitawag og sungay, katong tawag ining gamay nga sungay nga nagdag-rain lang og tulo ka tuig og tawag ining tunga si Emperor Julian the Apostate. Isa yun nag-refer po dito about ni anang maong gitawag og dragon. So, natubag na ko ang question ha. Ecclesiological and Mariological interpretation. Wala. Sige. Kaya sunod pangutana bro. Kaya natubag tubag mo gud ka. Mo ni sakto ba? Nya ba ayo balik ka. Gipapili mo ko taka. Ano ba? Dali ra gid tubagon ni baingon ko. Mutubag lagi ko basa tawag ining ato ang maklaro ba? Mariological or tawag ining ecclesiological na. O mo na kay karon kasabot na ka. Sa kung tawag ining punto, o di magkasinabot kita. Sige, next question. Ay, next question bro. Mo ni ganahan ako kay natubag ba? Dili kay mo likay. Okay. Oh, wala ba gilikayan giklaro ra ben ako ganina, di ba? Wala ba? Ikaw lang nagayan. Okay. Next question. Sige. Sa imong tubag bro, asa man na nahitabo bro? Sa langit o sa yuta? Asa may gusto nimo? Ecclesiological or Mariological? Ikaw lang gyapon yak madesisyon asa. Okay. Sa Mariological presentation kana mangong gitawag og langit naga-refer na didto sa gitawag og mga panahon nga kung diin kung asa nga kining maong gitawag mga kaaway sa Dios mibatok sa gitawag og babae. Unya kanang giingon din na nga sa tawagan ng ecclesiological presentation refer na sa kinabuhi sa tibuok iglesia ana nga panahon. Nga diin diha nakig-away kung sa kuan ba kanang tadon dadon sa mapintas nga mananap kining maong gitawag iglesia sa gitawag pinakataas nga pik ug dito nya patyon di man na pwede. So ingon anang interpretation ha, ecclesiological and Mariological presentation. Next question. Sa biological pod. Diri sa usa. Asa man dapit? Sa biological na pod ta. O si biological, wala mo nabag usot ni biological? Taka naman taong ka. Oy, ecclesiological o Mariological gitubag na nako. Mo na problema nimo, di ba? Mo na problema lagi nimo. Diretso na ko. Isa-isa gani nako. Oh sige, ang una Mariological. Katong Mariological. Mariological presentation kanang giingon na kawanangan or gitawag og langit na refer na sa kinabuhi sa Santa Iglesia nga naa sa iyang pit kumbaga.
naa sa iyang peak nga diin kung asa ang dragon nakig-away ni ining maong gitawag og babae. Buot ipasabot sa tanang panahon kining maong gitawag og dragon makigbugno gyud na sa babae. That refers to the Blessed Virgin Mary sa Mariological presentation. Sa tawag ana ecclesiological presentation pinakauna, anong utan naman kag-asa man ang giingon ni tawag langit. Remember, maunang tawag anang kinabuhi sa iglesia nga naglawig ni anang maong panahona nga diin gisulay sa maong mga persecution from the first 300 years og hangtod karon nga panahon. Next question. Okay. Asa ang imong tubag langit yuta? Siya nagitubag talaga ni kag gi-interpret na gani nato. Din pa lang Di ka ba? langit yuta na. Ana o tudlokan Interpret na gani tagana. nato. Ayo. Len, Sige, yuta, sige. len. Sige, tutulungan ko nimo, ako yung mangutana nimo. Tutulungan ko nimo. Aminaw sa, wa pa ka nitubag sa kuwang Say, pangutan, asa man lang ang tabo sa langit o sa yuta. Gitubag tagani ka, di ba ingon ko kanang langit nag-refer na sa iyahang kinabuhi, kanang yuta nag-refer na sa iyang existence. Anak ba, gi-interpret na to kay ang Book of Revelation dili na literal, cryptic gani no. Grabe naman, oy, ganina ko sige balik-balik. Na lang. Usaon. Kasabot pa kasong tubag yun. Ay mo tubag langit o yuta. Ay, nalang cryptic gani na no, na yung mga kahulugan ng langit o Oy. yung ano. Kaya, oy. Ayaw ko style lagi nga na ko. Asa man? Langit o yuta. Cryptic ba? Cryptic. Asa man? Langit o yuta. Kasabot na ko si cryptic? Ay, naanap po na yung mong style. Ayaw mo balihan. Kasabot! Maulagi na akong giingon lagi sa iyo. Na, ang ato bang pangutana, asa man nahitabo na sa langit ba o sa yuta? Ayaw ko ingon nga, sa langit. Kana magong mga Pati mo nga, sa langit. interpret Oh, mo gani na tawag ka na nagsulat gani gi-interpret na Interpret mo nga. Ah, May klaro. migo Klaro mo ay. ikaw mo ang way klaro. Wa din na gisulod sa imong una mo na akong giingon nga why pulos ingon ning klaseng argumento kung matubag ko wa kay interes sa pagpaminaw sa akong tubag. Dili oy, naminaw ko sa imong tubag. Wala akong makadung sa langit ba o Kung yuta. naminaw ka sa kuha, i-recap daw nga ako ang tubag be. Sige da kung naminaw ka. Ayaw ko pabalik-balik ka sa imong tubag na sayo. No. Wala Ikaw ko. man ka naminaw ka sa akong tubag. Imong tubag, guminaw, guminaw. Guminaw. Ikaw man ka naminaw ka sa akong tubag. Ibalik daw ang ako ang gitubag be. Nya asa ko na sa iyo dito. Ayaw ko ulog-ulogin, pabalik-balikon ko na imong tubag na sayo. Wala ka naminaw. Wala ka nitubag. Wala ka nitubag sa ako ang pangutan. Asa man ang ko. Kanino sa Gupinogod? Kanino sa tubag? Kanino sa Gupino? Ayaw, sige, nga na oy. Ikaw man, dili. Ayaw pag binulastok sa argumento. Nga naman, dito Oy, klaro, di mo, oy. Ano ka ka naminaw? Di ay, paminaw, God. Ang akong pangutan na asa man ang tubo sa langit o sa yuta. Asa may imong tubag? Lagi ka. Asa may imong tubag? Tubag ka na lagi ka. Kanang Wala langit may lagi tubag. yuta lagi nga lagi. Kanang Wala may langit imong langit o yuta niya. Paminaw sa lagi. Uy, paminaw. Wala na giingon nga langit o yuta diha. Asahan ng Revelation chapter 12 verse 1 to 17. Og na kayo mabasa yuta dati. Og na kayo mabasa yuta di habe. Sa chapter 1 to 17. At bitahon namang iyak kasi ba? Ang akong pangutana asa man na nahitabo, langit o yuta? Langit o yuta? Imong tubag langit o yuta? Bit sa Nangingon mo kung langit o yuta? Paminaw pa. Dili. Wrong ka. Basta halogo ng tibuok context sa Revelation chapter 12. Ang demonyo, ang yawa na kigbugno, siyempre, nanganak, ikagiw sa kayutaan, di ba, kamingawan, di ba? Nangutan naman ka na ko, asa man na, nahitabo, sa langit, sa tawag inang sa yuta. Gi-explain ako simuhan ng langit o yuta, diha, nga gisgutan. Sa chapter, langit o yuta, diha? naalagi kayo mabasa lagi, be. Langit o yuta? Oh, langit o yuta gisgutan sa verse 1 to 17. Langit o yuta? Langit o yuta? Gisgutan ang langit o yuta. Gisgutan ang langit o yuta. Ang akong pangutana, wala ko nangutana sa langit o yuta ang akong pangutana. Kanang nibarog ang dragon at tubangan sa babae, asa man na?
Okay. Karon nga gud agod. Asa man nahitabo? Langit or yuta? Okay, tubag na kao. So kanang yuta din ang gisgutan before ko motubag anang imong question. Kanang yuta gid ang gisgutan refer na sa iyang existence. Ngano man kay ang iglesia, ecclesiologically, Wala ka nang utan sa imong tubag oy. paminaw sa lagi, paminaw sa lagi ba? Imong tubag kung kinsay hulugan sa yuta. Ang whole context, Mr. Tawag ini. Ayaw lagi kong tubag kung kinsay hulugan sa yuta kay wala ko nang utan kung kinsay hulugan sa yuta. Cryptic kanino. Ngano man ang imo na simuna wala literal lagi nimo. Literal Asa man ka na mo? Paminaw sa. Wa ko nang utan og kinsay hulugan sa yuta. Paminaw sa lagi ba? Paminaw. Ilhan jud kay ba nga tawag kinang imong argumento nagkabuli-buli. Ani ha? O nagtila-tila na. Wala ay. Wala ko nang utan og kinsay kahulugan sa langit ug kinsay kahulugan sa yuta. Dili man gud. Ani man gud ha. Balikon ako ha, ang Book of Revelation is, it is a cryptic letter. Kanang nahitabo nga pagpakigbugno sa dragon sa babay, nga gisgutan nimong naa sa gitawag og langit. Cryptic tawag ining argument na or tawag ining presentation nga diin ang demonyo iyahanggi tawag anang gusto niyang atbangon. Subay sa gitawag og kasaysayan, gusto niyang atbangon ang gitawag og kaliwat sa babae o kining babae mismo sa panahon nga diin kana bang tawag anang musakuan pa ba kanang o sabi tawag anang termino aning ato ang gamiton ha kanang tawag anang makigbugno siya subay sa iyang gusto nga dad-on niya ang tawag ining simbahan o kining moong babae sa buta nga dili sa makaapas ba kumbaga ingon ana ba ang point nako ba kanang makita ng langit og yuta din ang gisgutan lagi dili lagi na literal para inong ko pangutan na asa may tabo sa langit o sa yuta mo nang gipasabot ka sa mga kahulugan nga naa diha mo ni point nako ba nasabtan ko nimo. Watay ka nasabtan, nganong wata ka nasabtan, kay ngano man akong pangutana, wa ko nang utanag unsay kahulugan sa langit. Unsay kahulugan sa yuta, wa ko nang utana ana. Nga diha ka nagtubag. Ang akong pangutana sa iyo kayo, kanang nagbarog ang dragon at tubangan sa babae, asa man na nahitabo sa langit or sa yuta? Dili ba paminaw ba Hmm. sayon ko magyud yung takayo ha kana nga letter lagi cryptic sabot ka sa cryptic dili nimo pwede nga asa nagbarog literal nimo ba nga nag-away na atubangan kay ang babae na dito sa tawag ini nga nakita na sa nuhan sa langit nya pagka man nakigatbang ang tawag langit ito dili ana ba dili magud ana ang punto ba sa mabasa kag Book of Revelation dili pwede. Sibot.